The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We should take note that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. But it is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. In Psalm 119 and 105, the Word of God says, Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Kung ikaw sa ka magtutuo, andamay mong kaugalingon, pinagis paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, ang recovery technique. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apan alang kanimo, higala nga wala pa'y kalwasan. Dapit ka nga imong gamiton ka ng imong free will sa paghimong desisyon, sa pagtuo, pagdawat kang Kristo ingon nga imong manuluwas. Ug aron sa ikaw mandam. Busa sa hilom magampo ta. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni ining adlaw nga imong padangat ka na mo Dios. Na kami sa mayong panglawas o kini grasya. Imo pa kaming gipabuhi, gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, kortesiya o grasya. Wala kami katakos, panikaw nagmatinuman nun ngayon sa imong mga saan. Ning adlaw, Diyos, uban ni kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balang pulong, pinagi sa paggahom kanamo sa Espiritu Santo aron kami sabot ug tataw klaro tinaw ang imong kawanturan nga imong iga tudlo kanamo nining adlaw.
Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga suki, mga higala, mga kaigsunan diyan ni Kristo. Grasya nga ginhawa pa kita, buhi pa kita. O kaya na pa may tuyo ang Diyos sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi. Busa, padayon kita sa atong gitawag og spiritual momentum, pagpakaon sa atong kalag, o kay kita mga magtutuo naman ni Kristo, o ikaw nga wala pa'y kaluwasan, inaot nga ikaw malamdagan sa Espiritu Santo, ining tanan nga atong pag-aiskutan ni ining atong Bible study through the YouTube. Okay? Niya kita sa atong subject matter, giduputan na ito taon-taon na yun ang dynamic spiritual life of believers. Kulbahinam, mabulukon, labihan sa kanindot, o ganaang kalipay, kalinaw, kaligon, stability of mind, o kini ang magahimo kanatong mga mananaog bisan niya pakitan nining kalibutan na og sa ato ng pag-uban sa Dios kita mga mananaog. So kini atong gipanghisgutan mga points of doctrine nga may kalabutan, it's related to our subject matter nga kining madinaugon, mabulukon nga espirituanong pagkinabuhi kanatong mga magtotoo. Okay. So kabubuton sa Dios nga ang tanang tao maluwas. Iyan ang kabubuton. Na kana sa 2 Pedro 3:9. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Unya human ikaw makadungog sa maayong balita sa kaluwasan nga gilati diha sa mga buhat kapitulo 16 versikulo 31 nga nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Ang imong tuuhan mao siya nga maoy nagalukat sa atong mga utang, ingon nga mga katawhan. Utangan kita sa Dios sa tungod sa atong pagkamakasasala. Busa ang bugtong anak sa Dios maoy mi voluntaryo sa pagkanaog nining gamayng planeta. Okay? Nining gamayng kalibutan, ug siya nagpakatao. Og kini ato lang ni gilabas nga mao kini ang maayong balita sa kaluwasan, og si Ginoong Hesukristo didto nagpakamatay sa cross, mipuli sa atong dapit kay kita manuntay lansang didto mikan sa atong mga sala, apan siya ang voluntaryo mipuli sa atong dapit. Mao kana nga ang Dios nagahangyo lang sa tanang tao. Tuuhi lang itong gibuhat sa akong bugtong anak. Kung imong tuuhan, katong iyang gibuhat nga siya ang nagalukat sa inyong mga sala, inyong mga utang, then samar ka na si imong gidawat si Kristo nga imong manluluwas. Kay siya raman ang bugtong manluluwas. He is the only Savior. Kay ana ay 5 ka mga qualification nga nahimo siyang Savior. Mao na nga, kung ikaw makadungog nga naay mga tao nga mo-claim nga sila Diyos o anak ba sa Diyos, pangutan na sila, naaba sila niining mga qualification nga kanang meet by our Lord Jesus Christ nga nagakalifikar niya nga mo'y manluluwas. Una niini, wala siya ay salang panulundo ni Adan. He had no Adam's original sin, mo ni una. Ikaduha, wala siya kinaiyang makasasala. He did not have an old sin nature. Ikatulo, wala siya makasala
wala gyud siya nahimong bisag gamayng sala. Okay? He was sinless. Ikaupat, siya lamang ang bugtong hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. He was the only perfect member of the human race. Ikalima, siya lamang ang nanag-iya og hingpit nga pagkamatarong. Perfect righteousness. Kining lima ra gani atong isugutan pa na may daghan pa yung mga puntos nga nagakalifika ni Ginoong Jesucristo nga mao ray manluluwas. So akong balikon, wala siya napanunod nga sala ni Adan, wala siya kinayang makasasala, wala siya makabuhat og bisag gamayng sala. Siya ra ang bugtong hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao, only perfect member of the human race, ug siya na nag-iya og hingpit nga pagkamatarong. So akong balikon nga pangutan na ka nang naga-claim o ingon nga sila Dios o anak ba sa Dios, kini pangutan na sila. Kung naa ba sila nasunod nining lima lang atong gisgutan. Si Ginoong Jesucristo ra ang bugtong manluluwas. He is the only Savior. You can never be saved by any means. Ang salvation, ang kaluwasan hingpit. Ang Diyos may nagamugna nini. Okay? This is a perfect means of salvation. Only this. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Just believe in Him. Nga siya ang manluluwas, siya ang kanang may bayad sa atong mga sala. Kaya kitang mga tawan wa mangyutay ikabayad. Unsa may atong ikabayad? Sa Dios. Busa ang usa ka tawo nakadungog nining mayong balita sa kaluwasan nga iyang tuuhan si Kristo nga iyang manluwas. Maluwas siya. Ang iyang kaluwasan is settled once and for all. Og siya hatagan sa kinabuhing dayon, og hatagan siya og unsa perfect righteousness sa Dios, suluban na siya, nahimo na siyang anak sa Dios. He is a child of God, and he becomes a citizen of heaven. Philippians 3:20. Siya gi timbrihan sa Espiritu Santo, timailhan nga siya gi panagiyahan na sa Dios, walay makaagaw kaniya. Ang iya nga gilista na dito, nasuwat na dito sa Lamb's Book of Life, never to be blotted out. Nagakalifika kana kaniya nga makakinabuhi na siya uban sa Dios dito sa eternidad. Gawas pa niya na siya nahimo ng magtutuo ni Kristo, luwas. Unsay gisulti diya sa Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Diya sa Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Unya diya sa Juan 3:3 o Juan 3:7, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Ana pagyod sa Segundo Pedro 3:9, God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Kanang repentance mo na salvation. Imong usbon, imong pagtagan ni Kristo, gikas pagka-negatibo karon pagka-positibo, imo na siyang dawaton. Og mora ka nang gihangyo sa Dios. Tuuhi lang akong anak, kung ikaw maluwas. You are qualified to live with me in heaven. Mora isulti sa Dios. Og busa, imuha ang pagpili. Gihatagan ka og kanang kapilian. Mutuo ka ba ni Kristo o dili? Kay
Kitang tanang tao gihatagan man sa Dios og kinaiya kaugalingong kapubuton. Ang gitawag sa English free will, volition ang laing pulong. Kanang volition, kini nga tong free will, dunay duha ka bahin. The left lobe and the right lobe. Okay? Ang left lobe, tigdungog. Mo na iyang function. Tigsabot. Okay? Apan, ang right lobe mo ay tigbuhat. Tigtuman. So, kung nakadungog ka sa maing balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Imusod ka na kanang mga pulunga diha sa imong left lobe, nakasabot ka. That becomes academic knowledge. Nakasabot ka, kay nakadungog ka man. Gawas kung imo ka ng tuuhan, imo ka ng dawaton, nga maong tugon o kasayuran, then, why mahitabo? Dili kaluwas. It's either yes or no. Kaya ang left lobe, mo ingon og no. Ang right lobe, mo ingon og yes. So, papilion ka sa imo gamiton, left lobe ba o right lobe? Kaya kung right lobe, may mutuo ka, may ka tuo. Pag tuo niyo mo na, magamit na nimo. Imo na nang unsa. Gipanagihan, imo na nang naangkon. Imo mang gituuhan. Imo ang gidawat. Therefore, ang resulta mo nga ikaw luwas. Apan kung mayong kang dili ka, ang resulta pod, ang hukman ka. Okay? Kaya ka nagasubay man lang nas prinsipyo diya sa Juan 3:36, John chapter 3 verse 36. Sa in English, he who believes in the Son, kanang Son, the Lord Jesus Christ. He who believes in the Son has life. Kanang life is eternal life. So luwas. But he who does not believe in the Son does not have life. Why eternal life? Why kinabuhi? But the wrath of God abides on him. Ang kapungot ka ng wrath is kapungot sa Diyos. Magapabilin diha kanimo. Kanang bupasabot niya ng kapungot, mao kana ang linaw sa kalayo. Pagkahinukma na sa tao nga mo sa likway. What ay mihimo niya na? O, tingala mo yung okay ra, magbuhat lang ko maayo. Walang ko'y kontra. Maayo lang kong abi-abi sa ubang mga tao. Mo simba lang ko kanunay. Mau kana, mau kanto. So, magbinuutan lang ko. Okay? Dili man na mo ipaagi sa Diyos. Okay? Tingali mo yung mubuhat lang ko kung maayo, God. Maluwas lagi ko, anak. Di ra ba? It's not. It is believe in Christ. Pagbantay, kay kinirabang pag-ingog believe, ang panuway pod, ang manunuway, the devil, also believes in God, but he trembles. Dili siya luwas. Mutuo lang siya, mituo nga na Diyos, pero wa niya ang kuna, wa niya tuuhi, wa niya dawata ka ng maong Diyos. So, dili, gihapon mo ka na pagi. Believe means pagdawat, pag-angkon, pagpanag-iya, pagtuo. O, sa imong gingon nga, magbinuutan lang ka, okay ra ka, then, salvation is not by works, but by faith in Christ. Unsa may gisulti sa Ephesians 2:8 and 9. We have been saved by grace through faith. This is not of yourselves, it is a gift of God. Gasa sa Dios. Not of works, underline that. Not of works, lest anyone should boast. Now,
So it's not by works that man can be saved, because if that is true, kung tinuon man ato lang kintang kanang tugutan nga pinagila sa imong pagkabutan, magbinutan lang ka, nga maluwas ka, kung tinuon mga lingna, kung ato lang ng presume, good works can be done by unbelievers. Basta? Mas mga buotan pa nga ang mga dili magtotoo. Makahimo man sila niya na. Apan dili sila luwas. See? Ang pagkabuotan, mahimo ni bisan kinsa. Apan dili na mo'y basihan sa pagkaluwas. Kita ni mo? Salvation is through faith alone in Christ alone. More yun na. Di na matuis, di na mausog. Hingpit naman ang paagiya nga paagi sa Diyos sa kaluwasan. Now, of course, naaramanan nimo sa imong pagdawat o pagsalikway. Imo man ang kapilian. Di man mamugos po ng Diyos. Kaya sa mga po iyang mahimo, pugson ka. Ikaw po nga magtotoo nga, anaan na diha, luwas ka na. We owe the unbelievers the gospel. Utangan kita nila. So, gikinahanglan ng itong pagsabuag, pagsangyaw nila. Apan, ayaw pugsa. Di man, may pugsanay. Dili na mo ipagi sa Diyos. Ayaw pugsa. Respect His volition, His free will, unsa iyang desisyon. Total, okay, kung panalitan, mo dumili siya, mo salikway siya, maapektahan ba ang Diyos? Dili. He is still glorified. God is still glorified. Kung ang tao nga nakadungog sa mayang balita, sa kaluwasan mo salikway, God is still glorified. Nga no? Tungod kay nagtuman lang siya sa iyang funksyon, sa iyang kinaiya. Perfect attribute. See? So mo ka na, nga dili mapiktahan ang Diyos. Ang mapiktahan ang katurang ning tungdan. Kaya midumili man siya. See? O niya, di ba ang plano sa Diyos is the best and the highest? Plano man ni sa Diyos nga ikaw maluwas, iyang plano. Mao itong gipabuhi pagkakaroon. Anong nagaginawa ka pa diha, askil ka pa, dungog pa kanini nga itong gipanghisgutan, kay, unsa, naituyo ang Diyos ay mong kinabuhi. The plan of God is a problem-solving plan. Okay? Mao bitaw ng description sa plano sa Diyos. A right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw ng wrong. Only a right thing done in a right way is right. Mo ka ng plano sa Diyos. Ug ang plano sa Diyos runs every person's life. Unsa? Mo puntariya ni tanang tao. No one can resist or escape from the function sa plano sa Diyos. Wala. Everybody is in the plan of God to stay. Mudawat ba siya niya na o dili? Kaya ang plano sa Diyos is perfect because God is perfect. Only a perfect person can produce a perfect plan. Huwag ang laingan o sa plano sa Diyos, daghan. Protocol plan of God, Christian way of life, love complex, God's power system, integrity envelope, the operational divine dynasphere. Mao ni ang plano sa Dios. Buot siya nga unsa, ikaw magakinabuhi sa usa ka kinabuhing talagsaon nga wa dinhi dili na makita, dili na mapanagiya gikan dinhi ning kalibutan, gikan ra gyud kana sa Dios. You see?
ug kini mahibaw-an katunan lang lagi nato pinagi sa pagtuon sa iyang pulong. Kini nga itong ginabuhat, paagi na kini. Ug nahibaw kita nga ang atong kinabuhi mubo ra. Mao na nga pabuhi pa ka kay sa di pa niya gyud kakuha nga unta maluwas ka. Uban ka sa Dios hangtod dito sa langit. And we say, okay, itong tukbilo gamay ni, life is too short. Bisan pag magkinabuhi tag usa ka gatos, labaw pa sa kagatos, still it is too short as compared to eternity. Gusto? What is eternity? Eternity is such a long, long, long time. Yan na ganin na ingon na itong long time. In fact, it is timeless. Nga no? Tungod kay ang eternidad, why kinutuban? Gusto? You see, atol sa atong pagkinabuhi ni ining kalibutan kita mohimo labihang daghang mga desisyon. In fact, all of life is decision making. Gusto? Dawat ka ba na? Dinoon. Uban ni ining mga desisyon itong himuon, maayo. Ang uban, dili maayo. But we know nga sa matag yung nga kita mohimog desisyon, nagyo mga resulta, nagyo mga consequences. Okay? Nagyo consequences. They can bring unnecessary mental, emotional, and physical pain kung kita mohimo og daotang desisyon. But if we make good decisions, consequences are they can improve our mental, emotional, physical life. Dawat ka na. Of course. However, even if we apply, bisa nga itong i-apply ang tanan nga itong nabasa diya sa mga nagkalalayang mga basahon, mga libro to maintain good health, and we are able to reach 100 years old, we still have to face the grim reality of what? Dying and death. Right? Now, therefore, the greatest decision nga atong mahimo nining kinabuhiya, mao ang desisyon nga magaandam kanato sa umaabot for the inevitable experience of going into eternity. Kanang maong desisyon, mao ang pagtuo kang Ginoong Jesucristo, personal faith in the Lord Jesus Christ for eternal salvation. You see, I would rather die at a young age having made this decision than to live to be 123. Kanya mamatay without Christ, without hope, and without eternal life. Okay, nahibaw ka? The worst kind to die is not to die in a terrible accident or being murdered or to die of cancer, but to die as an unbeliever. Mao ni kinagrabihan nga matang sa pagkamatay. Ngano man? Tungod sa kinagrabihan pong resulta na niya. Kung mamatay kag dili, usa ka dili magtotoo, kinapaitan ng imong mobitaw na nga kanang ako kang gipangutana, no? The worst kind to die is to die as an unbeliever. Kay di man lagi in taon kaluwas. Kay di man kaluwas, dili man ka magtotoo, wa kay unsa. Wa kay paabuton nga kinabuhing dayon, wala. Kay ngano? Imo mang nabuhat ang sala nga dili na mapasaylo. The unpardonable sin. Hibaw ka kung say, unpardonable sin. Naana sa Mateo 12, 31-32. Kung na kay Biblia diha, abrihe. Matthew 12, 31-32. Ang sige sulti diha. Sa in English, nagsulti nini.
Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy, it shall be forgiven unto men. But the blasphemy against the Holy Spirit is not, cannot be forgiven, cannot be dili mapasaylo. And so, sa sunod nga bersikulo diha, nagaingon, whosoever speaketh against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Grabe ra ba na? Nga, naapag yun sa Mateo 7:13-14. Tingali mo ingon kag, sige lang kay daghan mo pud mi. Dili magtutuo. Unsa may gisulti des Mateo 7:13-14 pod. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life. Only few find it. Pangutana, where do you belong? Haaman ka niya na. Kadtubang wide and easy nga gate that leads to destruction? Or the narrow gate that's hard way? Na. You know, mauna ako maligon, life is too short. We are here today, gone tomorrow. That's why God says, you must be born again. No, ito to si Nicodemo, gisultihan ni Ginoong Jesucristo. Kaya ito si Nicodemo, usas mga dagkong pangulo sa ilang tinuuhan o ilang relihiyon itong panahon na sa mga Hudiyo. Respetado gito siya. Manggialamon, memorize niya ang mga kanang pagtulunan niya sa Old Testament kaniyan to. Okay? Apan muna mangyud siya na hawang sa iyang kinabuhi. Bisan to manggialamon siya, dihay hawang. Something was missing. Something big was missing. O siya kasabot, he tried to question his security. O nang sa gabi nga may hingok siya dool ni Ginoong Jesucristo samtang ang atong Ginoo nagampo o iyag yung sukna maestro. Iya pag yung gitaga ang titulo si Ginoong Jesucristo, maestro. Unsaon man pagkaluwas? Sige magkagsangyaw nga may tungod og kaluwasan. Unsaon man pagkaluwas? Gitubag ni kadtong iyang pangutana, gitubag ni Ginoong Jesucristo. Nicodemo, gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya magkita sa ginharian sa Dios. Kadto divine viewpoint katong gisulti ni Jesucristo. Dios nun. Apan si Nicodemo nga labihan pagka manggialamon unta o magkasabot. Kay katong gisulti Ginoong Jesucristo espirituhanon man. Ang iyang pagsabot tinawhanon man. No tong iya pong tubag sa Ginoong Jesucristo, ha? Magpagkatao po usab ang buti pasabot mo balik kus tagwang ka sa inahan. Unya magpagkatao usog. Mao ba na? No, to si Ginoong Jesucristo dili man nabuti pasabot niya na Nicodemo, ikaw dako kang pangulo kag kasabot na kung gingon ako kang tagagihimplo kanang hangin nga nagahapak sa imong naong. Nabay hangin muhuyop sa imong naong, muhuyop sa mga kakahuyan, dili nimo makita di nagikan gusto. Di ka kaya baog di nagikan kanang hangin. Apan inighapak niya na makita nimo ang resulta. Inighapak sa kahoy, mulihok tong kahoy mo. Unsa na tuwang-tuwang na siya tungod kay gihuyop man sa hangin.
Nya, muhiyop dia sa imong now. Tinuod man na. That's real, genuine, apan di ka kay bog di nagikan. Gusto? Kaya ang tao, gikinahanglan magpagkatao pag-usab. Diya sa espiritu, sa unsa. Kanang sa tubig ug sa espiritu. Mao na ibot pasabot ni Ginoong Jesucristo. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Mao to si Nicodemo, naglibog, mao gina. Kay ang usa ka dili luwas gyud maglibog, confused. Mao nagisultihan gyud ni Ginoong Jesucristo sa kamatuoran. So mao na ang tinuod mo na kamatuoran. See? Mao bitang daghang mangutanag unsa may kamatuoran. Actually, ang usa ka tawo dili siya maka distinguish false from truth if he does not know the truth. Gusto? A person who has been explained very clearly. Gipasabot kanang tawhana gipasabot. He's explained very clearly the truth because he can understand very well. Makasabot. But still refuses to understand, to believe. Okay? Ako ning binisayon. Ang tao nga makasabot. Ang tao nga makasabot, gipasabot. Apan mo insistir gyud nga dili mo sabot. Unsa may tawag nimo ng tawhana? Stupido. Gusto? Matay mo. Mo man ay description gyud. A person who has been told the truth but insists that that truth is false and cannot explain what is really the truth is in big trouble. Problemahan siya niya na. Therefore, akong balikon nga, the worst kind to die is to die as an unbeliever. Because he died, dinala niya ang unpardonable sin nga iyang nahimo, na commit. Okay? Ang usa ka magtotoo, okay, ang usa ka tawo nga motuo, once he believes in Christ as Lord and Savior, ang pangutana, how long does that person save? How long? Unsa man kapaspas. Pag-ingon niya, mutuo ko. Ang kapaspas niya na, 1/60th of a second. Unsa kapaspas ka na. Kuntahan na. Gamita imong matik-matik. Sumuo na. We must be born again. John 3:3. Now, naarabay prinsipyo, paminaw. Ikaw nga dili magtotoo, paminaw. If we are born once, kung kita na tao lang makausa, we die twice. Mamatay ta sa makaduha. Apan, if we are born twice, we die only once. Akong balikon. Kung kita matao sa makausa lang, mamatay ta makaduha. Apan kung kita matawag makaduha, mamatay lang tag kausa. Unsay buot pasabot? Well, paminaw. Ang buot pasabot ni kung kita na tao ra sa physical ba? May gawas tas taguangkan sa tunginahan, may uwata, buhi. No, na first birth. Okay? Kasatan tao. Unya makadungog kas may balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus kay mao man ay paagi nga ikaw mataw pag-usab, second birth. Then, we die twice. Mamatay ta sa makaduha. Mamatay ta physical, o mamatay po ta spiritual. Unsay buta sa spiritual death? Pagkahimulag, hingpit nga pagkahimulag nato gikan sa Dios. Mao na spiritual death. Apan kung kita mataos makaduha, mamatay ta kasara. Ang buot pasabot, natao ta, physical, uhata, unya nagtubo ta,
kadungog tas may balita sa kaluwasan, naluwas ta, kay mituo man ta. Pag tuo ni mo ana, ikaw na tao na sa ikaduha. Kasabot ka ba? So we are born twice, therefore, we only die once. Unsa man ang kamatayon pasabot niya ng once. Physical. You see? Kaya ang dili, kung ang usa ka tawo nga wa mataw pag-usab, wa siya mataw sa makaduha, mamatay siya unsa. Okay, maglibog daw niya ka. If we are born once, we die twice. But if we are born twice, we die only once. Okay? Mao ni nga, luoy ang usa ka dili magtotoo kay ngano. Si Ginoong Jesucristo mismo nagasulti niini ngadto sa ni Judas Iscariote, no kang Judas. Kadtong nagaluib sa atong Ginoo usa sa iyang mga disipulo, miluib. Si Ginoong Jesucristo misulti ngadto kang Judas Iscariote. Maayo pa untag wa ka na lang matao. Better for you to have never been born. And God has a funeral plan for every unbeliever. Mao po na isulti ni Ginoong Jesucristo ngadto sa tanan nga mga di magtotoo. O tayo mahimo niya na. Mao po na iyang isulti. May palagwa na lang mo mga tao. Now, inumdum ka, usas mga disipulong Ginoong Jesucristo, miingon siya, Ginoo, mukuyog ko nimo, muuban ko nimo asa ka muadto. Apan, can I first bury my father before I go with you? Namatay mangita iyang amahan. Pwede ba nga ako sang muuban sa kus lubong sa akong amahan? Kung sa gitubag ng Ginoong Jesucristo, let the dead bury their own dead. Kaya nga noon sa may pasabot niyan to, kadto ding amahan adtong iyang disipulo, dili magtotoo. So mo to giingon ni Ginoong Jesucristo, let the dead, kadtong mga tingali mga igsuon nitong disipulo, mga igsuon niya nga di pod magtotoo, mga unbelievers, let them bury their own dead. Ang amahan niya itong disipulo di pod magtotoo. Manibot pasabot na Ginoong Jesucristo. So kini nga itong gisgutan, maulbahin kini sa mayong balita sa kaluwasan. The plan of God is to unsa, that all people be born again. Mao na number 1 nga declared will sa Dios. The first declared will of God is that all members of the human race be born again. All. Unsang gisulti di 2 Peter 3:9, God is not willing that any should perish. Di siya buot nga naay malaglag, but that all should come to repentance. Kang tanan unta maghinulsol. Ang pasabot ng hinulsol, usbon ang ilang pangunahuna, ilang pagtagad ngadto ni Kristo. Kaniadto negatibo sila, karon usbon unta nila magpositibo sila, mudawat sila kang Ginoong Jesucristo. So mo na kay si Ginoong Jesucristo namatay sa tanang mga katawan tungod sa atong mga sala na nasa 1 Corinto 15:3. Now, because He died for our sins, that renders everybody savable. Okay? Ang tanan, may puruhan nga maluwas. Kasabot ka? May kahigayunan. Savable na. Ngunya, nagapasalig ang Dios og eternal life, kinabuhing dayon, diha sa Juan 5:24. Hinumdum ba kanyan itong nagabitay sa Ginoong Jesucristo dito sa cross, sa paglansang nila? Dahil duha ka mga kriminal sa isig ka side ni Ginoong Jesucristo. Isig ka kilid. Dito sa kakilid, one of the criminals who was nailed at the side of Christ,
murag nagbugal-bugal lang ni Ginoong Jesucristo. Save yourself. Kung anak ng kakasa Dios, luwasay mo ko galingon o i-appeal me. Mo to'y unbeliever. That's a picture of an unbeliever. Apan dito sa pikas, the other criminal, unsay gisulti niya. Lord, remember me when you come to your kingdom. Now, he just believed in Christ. Naman as Lucas 23:39. Okay? He was not a member of a church. Kung nauban bitaw mo ingon nga, aron ka maluwas, pamimbro og simbahan. No? Kadto siya ang kriminal. Di man siya membro og simbahan. Kaya pa may simbahan niya itong panahon na. Niya, ang uban po, sila, maluwas ka o imong isa ang imong mga kamot. Unsa ang pag-isa sa mga kamot na itong kriminal lang, ang duha niya kakamot gilansang man. He simply acknowledged our Lord as His Savior. Inong taong ko, kung madto ka na si imong gingharian. Diha, 1/60th of a second, luwas siya. Today you will be with me in paradise. Lucas 23:43. Mo to'y gisulti ni Ginoong Jesucristo. Kaya kita, by the way, kitang mga magtotoo, I'm talking to you now as a believer. Ikaw nga midawat na, mituo na kang Kristo nga imong manluwas, luwas ka na. Okay? Once and for all, ang imong salvation was settled. Okay? Na ka na kinabuhing dayon, di ka na hinukman, ikaw na matarong na sa tubangan sa Diyos. Dili na self-righteousness, kundi righteousness sa Diyos gisulob diyan nimo. Ang Diyos di na mo tanaw nimo nga hinukman, kundi na matarong na. You are justified. So ikaw na matarong na. You are now righteous before His eyes. Okay? Now, diha niya nang higayon nga imong gidawat si Ginoong Jesucristo. Paminaw. Every believer has been baptized by the Holy Spirit. Gibautismuhan ka sa Espiritu Santo niya nang higayon nga mituo ka ng Ginoong Jesucristo. Baptized. Kining word nga baptized. Okay? This is ang murag way dili daghan sayod niini. This is additional information nimo may tungod sa doktrina. Ang baptized gikan ni sa Grigong pulo nga baptizo. Okay? Baptizo. Ang bot pasabot niini bapto o baptizo is to be identified with Christ. Nailahan ka na diha ni Kristo. Okay? Ako kang just picture in your mind. Okay? Niyaw sa kalibro. Okay? Libro, Biblia ba? Abrihi na. Okay na, tingal dihas taliwaan ni mo abrihi, kanang maong libro, bisag unsang libro. Unya, pagkuha o gamayng papel, nga dili pod mulapas kinta sa kadakon niya ng basahon o nga ng libro. Okay. I-insert, isuksok ka ng papel diha sa imong inabrihan nga libro o sirhin na dayon, takpi ka na. Karon, inigtakop ni mo sira ni mo niya na, pangutana, makakita ka pa ba sa papel nga imong gi-insert, imong gilupit niya ng maong libro? Di na. Di na nimo makitaan kay to naman nalupit naman na mas mga pahina ni ng libro. Basta kana maoy hulagway sa giingon og baptizo, baptism of the Holy Spirit. Ikaw na ilhanan ni anang libro ato nang ihimplo, ato lang nang itandi kang Ginoong Jesucristo. Na ilhan, di na makitaan nga ikaw, kundi si Ginoong Jesucristo na nagunsa,
nagatak-op nimo kay ikaw naila naman, identified naman ni Ginoong Jesucristo. Manibot pasabot sa baptism o baptismo. Okay? I hope din na nimo makalimtan pod. Unya gawas pa niya na ikaw gi kanang timrihan, mao ba na Binisaya og seal, gitimrihan, gisilyuhan. I don't know if Binisaya ba na. Gitimrihan ka sa Espiritu Santo. Kana nagpaila nga ikaw gipanag-iyahan ka na sa Dios. Wa nay laing makapanag-iya nimo. You are a property of God. Sabot? Gawas pa niya na ikaw gi suluban na. Mura ba og mi kuhag tipik ang Dios, mi kuhag tipik sa iyang pagkamatarong, iyang righteousness, ug iya ning gisulob diha nimo. Nga sa akong giingon, di palang dugay nga ang pagtan-aw sa Dios nimo nga gisuloban ka na, dili ka na hinukman kundi namatarong na. You are declared righteous, declared kanang justified. Okay? Kana mooy nagakalifikar nimo unsa to receive blessings in time and in eternity. Kanang imputed righteousness diya nimo maunay nagakalifikar nimo, that qualified you to receive blessings sa diha nga ikaw makakabot na, makaabot na niya ng kinatumyan sa spiritual growth, which is spiritual maturity, nga mao na kana ang katakos, the stage of capacity for life. So bubuan ka na sa Dios sa iyang excuse me, panalangin. Unya gawas pa niya na gisuluban ka na, you are imputed eternal life, kinabuhing dayon, John 3:16. Ang imungaan gisuhat na dito, lakra na dito sa Lamb's Book of Life, dili nagyo ka na mapa, never to be blotted out. Unya gawas pa niya na nahimo ka ng anak sa Dios, a child of God, and you became a member of the royal family of God forever. Mo na eternal security. Nahimo ka ng sakop sa harianong panimalay sa Dios. Mo na eternal security, kasiguruhan nga dayon. Ug ikaw na united na, nadugtong na hangtod, nadugtong ka na kang Ginoong Jesucristo hangtod sa hangtod. Ug ikaw dili na dichotomous kundi trichotomous na. Unsay ibot pasabot? Kung imo nang tanaw sa diksyonaryo, kining dichotomous nagpasabot kining duha kabahin. Ang usa ka dili magtotoo, ang unbeliever, ang unbeliever, dili magtotoo ba? Ang dili magtotoo gitawag lang na dichotomous, kay duha kabahin lang siya, lawas ug kalag. That's why he's called soulish man. Apan ikaw nga magtotoo, you are a believer, you are called trichotomous, tulo na kabahin, body, soul, human spirit. Ang human spirit, God, sa pagkatao yun nato ning kalibutan na, pag gawas yun nato sa taguangkan sa itong inahan yung uhata, nahimutang living soul, okay? Buhi kita sa to, na natay kalag, pag uhag yun nato, tagantas Ginoo sa atong kalag. O kanang atong tawhanong espiritu, kanang atong tawhanong espiritu, by the way, sa wa pata matao, okay? Sa wa pata matao, kitang tanan nga mga katawhan, diha patas taguangkan sa itong inahan. We were, of course, diha na built-in naman ng human spirit. Okay? Mabuhi lang na inigawas na ito sa taguangkan sa itong inahan. Apan, by the way, niya usa ka punto din
ang tanang tao declared dichotomous lang, body and soul. Declared, inig kabuhi na to. Inigawas ba na sa taguangkan sa inahan? Dichotomous, body and soul ra. Kaya ang human spirit, murara na og natog. Kaya niyan itong higayon nga na laglag nga itong unang ginikanan siya, tanong si iba. Ang ilang human spirit was shriveled up. Murag hingkuyos. Kanang, I think that's the right Visayan, hingkuyos. Okay? Hingkuyos, og mura lang, natuog lang na. No, kana, mabuhi lang sa panahon nga makadungog tas may balitas kaluwasan og mutuot kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas. Diha kanang maong tawhanong espiritu mabuhi, it's going to be enlivened, energized, and activated. Mabuhi pag kalit. Sumao na nga, di na ka-dichotomous kundi trichotomous. Body, soul, human, spirit. Okay? Sumao ka na nga itong pagpadayag, pagpaklaro nimo nga kitang mga magtutuo karon, kay mga magtutuo naman ta, ang sunod nga mando sa Dios mao nga kay mao man ni dakong pangutana god human ta maluwas unsa may sunod. Daghang mga Kristohanon nga dili makatubagan na. Ang ilang ra gyud katubang jo. Luwas naman ko, magsigig simba. Mubuhat ani, buhat adto. Way klaro. Ay nga mo kini ang maing balitas kaluwasan nga na adi ay atong sundon. Mao nang magtuon ta siyang pulong aron makakaton ta sa unsay mga pamaagi sa Dios. Mo naging alag protocol nga plano sa Dios. Niya, kani nga itong gipangtun-an din ni adlaw-adlaw. Mo ni ang pamaagi sa Dios. Nga kung wa kaya lamang parihal gani kanunay na ito ng ehemplo. Kada mo palit magkawag appliance, panglitan, cellphone baron, radio baron, TV baron, o unsa diha mga computer ba. Di ba, mupalit ka ng mga itima, di ba kinahanglan ka mubasa sa kanang owner's manual o instruction manual? Di ba? Unsaon man imo pag-enjoy na nang imong gipalit nga item kung wa ka kahibaw unsaon paggamit. You see? Tun-e. Na maupod na sa atong pagkakristohanon. Kristohanon naman ta. Na tao naman ta pag-usab. So, gikinahanglan nga atong basahon ka ng instruction manual nga maong Biblia. Mao ni atong gibuhat, nagtuon ta. Aron ta makakaton unsaon pag-enjoy. Pagpahimulo sa kinabuhi. Mao na nga itong gitunan ng kining topic. The dynamic spiritual life of believers. Subo gyud palandungon nga daghang duot sa mga Kristohanon, mga igsuon na to. Diyan ni Kristo nga agyoy alamag. Wa gyud kay ngano? Negatibo man lagi. Wa sila'y gana. Wa sila'y kainit. Wa sila'y kaikag. Wa sila'y tinguha nga mo. Unsa? Magkakaton. Mo nang dali rin sila magkapasangil. Wa ako'y panahon na. Busy ko. Na mo na. Produkto rin yung kasi mong desisyon. Mo nang moingon ng Diyos ka. Ako naman kang gitagaan. Tanan nga akong pagsangkap ni mo. Man mo panumbaling So, produkto rin kasi mong desisyon. Nga na ay grasya. Pahimusli ka ng grasya. Tingali mo yung ng uban bitaw nga. Mura manggug. Iabot manggug tapol. Nabitay akong mga amigo usahay mo yung sila. Bitaw, no? Kapoy man ay magbasag Biblia. Magkatuog man ta. So, mana akong giingnan sila.
dali ra kang katuog magbasa, paminaw sa mga tape o mga unsa na kini atong Bible study through the YouTube. Grasya man ni sa Dios. Pahimusli. Suway. Ang uban lang kay negatibo lagi. Mayingon sila. Kanang inyong Bible study lahi na murag laing tinuhuan na po na. Magkatawa bitaw ko usahay mi og laing tinuhuan. Lain na pong relihiyon ng inyong gihisgutan diya. Nawara ba tayo paghisgot o relihiyon? Way labot ang relihiyon ini, oy. Labot pa ang relihiyon, dili makaluwas. Basta, bisag maimong tanang relihiyon ng kalimutan na, di kaluwas kung wa ka mong tuong Ginoong Kristo ng imong manluluwas. Maura na'y lintungan na yun. Nga, unsa? Mayong balitas kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Ayaw nagdugangi, ayaw na kama o unsa na diha. Parintesis o period. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Mura. Maluwas ka. Apan ka na imong pagtuo, gikan gyud sa imong unsa galamhan sa imong kasing-kasing nga imo gyung dawaton si Ginoong Kristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Nga siya ang nakaluwas nimo. Siya ang milukat sa imong mga sala dito sa cross. Siya nagpakamatay tungod sa iyang mobita ng John 3:16. Balik-balik man na memorize na ganina sa kadaghanan. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish but have eternal life. Mauna. So, morning, mga points of doctrine itong gisgutan nga may nung danon sa may digod, may nung danon bililhon man kayo kini kay iyahaman ni sa Dios. Again, it's a matter of choice. Anto lang ng gisgutan alang sa imong kaayuhan for your own benefit. Muragod niya og tambag sa usa ka amahan sa mga kabataan nga gagmay. Sa aton ini doy sunda gini. Aron ka mana maayo ang kahimtang nimo. Mao po ni ang Dios atong amahan. Ang Dios og tao pa siya makasulti pa yun kinta mo yung anak. Mao ni ang kayuhan nga ang mga puntos nga imong angay may bawaan o imong tuuhan. Kay kini human imo tuuhi, imo na nang magamit o di ka magmahay sa resulta niya na. Okay? So mao na nga sige na tong hisgot kini balik-balik hangtod nga maunsa di na gyud na makalimtan diha sa imong alimpatakan. Kini mahimo na ng bahin, part and parcel of your soul, kay ang labing tinuod maora niya nga atong madda dito sa langit. Inigbiya na ito ning kalibutan na wa tay mada gawas sa pulong sa Dios nga nahimo ng bahin sa atong kalag. The only thing that we can bring to heaven, and God knows perfectly kung imo ba ka nanggi dawat na napundo na diha, nagatuyok-tuyok na diha sa imong panimuot. My word has already started to circulate in the stream of your consciousness. Then, you are now a potential believer who is going to live that dynamic spiritual life. Ato ipadayon ni ugma, magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Grasya nga among nadungog, among nakatunan ni adlaw. Hinaot nga kini mo tuhop gayud sa among galamhan o Diyos. Dili na namo kini kalimtan. Kay kini man lamang di aing butanga ang among madahan namo. Inigatubang namo diha kanimo.
Ligo na kanunay kini nga mong baruganan o Dios diya sa imong pulong. Imo man kami mga anak, dili kami tako sa pan ikaw matinumanon gayud sa imong mga saad. Nini nga mong pagbukbuang karon uban ni kami ilikay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik din rapita o Dios. Aron kami kat-on pa og dugang pagyod nga mga kamatuoran gikan sa imong mga pulong. Pinagis pagahom kanamo sa Espiritu Santo. Salamat din among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kinu Dios aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, makasibog ngadto sa unahan, makaabante sa among Kristiyanong pagkinabuhi, hangtod magkamot namo ang among tumong, ang tumong nga buot nimong among makabot, ang stage of maturity, spiritual maturity, where that is the stage of capacity for life, capacity for blessings, capacity for love. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.